Okay. Manahimik lang naman. Happy birthday. Vlog natin ngayon. Ang vlog natin ngayon, nag-music karang kasuga. Ngayon ay tahimik lang naman. At saka, so good mga kapatid. Si Brolay ay sweet. Ano sila? Oo, Hey guys, madyong buntag ninjong tanan ako na po ni Jijin Burst ug si Aliana. Kaloy sa Ginoo guys, nakauli na sa Aliana dia. Hi sa camera dali. Hi. Ya thank you Lord, maadin ako. Anja guys, sa manamig pamahaw. Na maglakaw mi karon kay namin nang invite, nga maligo ko ng dagat. Invite si Ate Bing. Diya tuwa sila sa kanang nilungsod naghuwat. Diya muagbat rami. Ako, si Tere ug si Ate. Ate na mga gikan sa Manila. Kita-kita laman ta dito guys. Ugasan mi nga dagat mo adto. Wa pa may kay ba ugasan mi nga dagat mo adto. Diya guys, ato sa mi guys, kita-kita ra laman ta dito. Ata sa Tialix nagbayad namin sa tambaw ni Aliana. Kaloy sa Ginoo guys. Kaloy sa Ginoo guys, nakauli na kasi sa Aliana. Diya mo na daghang tambaw nga resita. Ato sa minay. Yatid mig Mauna na mi guys, kaming duha ni ate. Dia mo ni ang ate nga nas Manila guys. Dia yatid mig una, dia balikon si Tiri ug si kananay mayor. Kay duha-duha ra may harang sa motor dia. Ang mungkuan guys baon. Kuani kanon. Kanon ra ni o kananay plato, malit lang magkuhan dito. Sudanon. Ato sa mitay. Muli ano ka? Muli ra. Maligo ra magdagat. Kay naay viewers guys nga nang invite. Gusto nga makipagbanding namo ba? At adto dito sa kananay dagat. Kauna? Sakay na miss kuan guys, motor. Ara po ding brother ning amo ang kuan guys, driver. Tinata. Hey guys, dyan na mi dari guys sa gistihan sa katong na viewers namo. Nadani na. Dana. Wa pa sila diha na maho pa siguro ja. Dari ra may maghuwat nila. Ja, giwat pa pud namo stereo ug kananay si Mayor kay dari ra kuno may magkita-kita. Kita-kita laman ta dito sa kuan guys, dagat sa Magaw kaadyo ka na nayang mata. Kay sabud man kaadyo magkuan sa amin. Hi guys, maglakaw na laman mi padong dito ilaka mananghilin kay tuwa naman day sila dito naghuwat sa kananay kantin. Huwat mi dari sa kaoras kapin mi gabarag-barag ja. Tuwa naman day kuno sila dito sa kantin gahuwat. Kami raman day lang gihuwat, ag kami pod naghuwat nila, ang sila gahuwat namo. Wait lang. Zamo na lamang gidajongan din nga mo ang baon dia. Lakaw. Kuan ni kanang kanon. Gana sila guys dia. Ha? Naghuwat mi ninjo. Di kami sila pod gawat namo, at kami naghuwat nila. Gana guys, gamo ang sundo. Mati. Guys, masakay na mi dani. Ayun lang ka. Ano lang ka tapad mong ate yo. Oh, tapad ta. Hey guys, dana mi. Corona. Kasi na namin nagkuhan. Sila na may nagkuanda na. Nagsiplo rami. Mga pa sa sila. Ama pa sila. Ato mo kuno global yor. Ato na mi guys, kita-kita ta dito sa dagat. Diretso naman. Balik-balik. Dagat. Kami gani pagkanong kahapon dugay man kay may hapon. Vertical, vertical ring, kusina vertical. Kandihay na mi guys, kandihay na nino. Highlands, okay ka lang? May overtake sa mga. Okay. Okay. Okay ka.
Lance, balik sa Bohol. Balik na sa bolan, sa ulitaw na ka. Kaya, Browns. Browns, ang puti. Ay, tikit mo, ito makita ng dos ko. Kaksan mo na siya sa mga bata na Amerikana, mga guwapa, mga estanan. May ganahan na pag mga Amerikana nga na kulura. Kaya lahi man. Lahi man sa color, brown man oh. Asian dito sila hang, ilang room. Yeah, tipo of school, pilaro na sila ka-Asian. Pero siya ay Pilipino. Ang uban siya ay parang mixed Chinese. Alam na siya girlfriend, ipakita mami picture sa girlfriend niya. Buwan tao na dito ay. Ang Kasi ating nga na sa to. Amerikana. Sige na to kaya na. Amerikana suri mapangasawa dani. Amerikana na may bukan hikay, laduan siya mga bata. Tulang sa video ba? Ay, hindi man to niya girlfriend niya. Classmate. Nakasig na. Asawa ko. Kantangan ka niya. Namaligjag kuan dito guys, saging. Suka na. Namalit si ate og kuan Saging. saging. Atong sausawan dito. Siya sila silis na. Gamay lang, lapat ka na lapat. Nakabay mga katubaan na. Isig baka ng suka ah. Ano, ilang isang gutan siguro. Kanak ko nung suka nga mo sukol. Isog ba? Isog. Isog na suka. Namugayuban nga, wayaslum. Barato ra siguro na kay kaugalingan naman siguro na nilang kuan harvest. Magkano usa kasi pe? 180 man. Ang kilo? 70 kilo. Hindi ka rin siya mo palit kay basta na yung suka kay that's it. Para diya ko gabot sa pera ng tao ibayan. Kami ni Ismail Barja. Wala mo ticket siya kapit subo. Yatag na mo tayo ang sukli. Basta ang lami ang tao sa kwarto. Ang lami ajag Ismail. Doon yung kwarto. Doon yung Saudi. Doon yung kwarto. Kaon. Makaon naman siguro na. Ano pa may green lagi. Ha? Hinok na na ugma. Huwag mapakanon. Saan sa butong saging nga? Green ba? Naman pisagi nga green ratanan nga hinog na siya. Ay, tampil ko to? Oo. Kanang green ratanan panit ba? Nga hinog na. Pila na lang ka kilometro? Kinsay suhito. Sige, hapon niya. Wala diyang pagamay. Halo yung Miss Mami. Mami. Sa una nga, July 9, mga delivery. Sa Manila pamantadana. Sa Manila patadana. Asa pa tanong picture. Memories. Nagbabang sa mga dami. Bangs pa silang duha. Nagbantay pa kada ng giyan. Bye. Hey Lance, okay ka lang? Okay ka lang? Atos pikas. Sa mga dyan ipalit hapkik. Ay, matulog at ba Hapkik na yung ipalit. Nag-aul na yun. Ayaw. Delikado mo kung may mo hapit-hapit mo Bay, mahalag na estampay na to diya ngayon nit basta yung anak gani niya tawagin si Mga anta ninyo guys, og haki. Nairang kasweet dito sunahan, naghinungitay sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ika-7 ang bata. Pakapel na lang, pakapel. Meron kasi kung tao man ito. Thank you. Hindi na mo go? Hindi na ko. Napupuno niya Ay, ni. Fida. Ayun, kamuda po. Lance, police Lance. Kapagkita nga niya. Kamuda na, dali kami. Para maanak na. Hindi naman ito. Hi guys, nanami dari guys sa Anda. Diyan magsugba mi. Namalit sila ni Ate Bing o kanang naay isda o kanang naay karne. Talaga mong hinaling guys da. Magita ba Baka na.
Pwede, pe. Abangan na magkuha ni kulata. Ang baga na. Kaya guys, man yung mga subaon. Okay, ay. Nadagkang isda ba? Sa nang isda mo. Kaya lada ng isda. Basta kay isda na. Isda ka rin ah. Kay ni. Basta kay fish. Lagi ko naingan si Mayor. Amo sa tong pabagahon ring among binaga. Na guys, amo ang binaga. Jatang yata nang itong tong isda. Di may ganingan nagkuhan. Asa may unag? Isda ag karne. Aw, bisangon siya. Bisangon sa. Basta mabutang. Basta maluto tanan. Bisangon siya, te. Kanang asa mata ning hukman na ni. Te, sulabi ana. Gi hukman na guys. Pare pa na. Isda. Uy, ang baboy. Hala, ano ba tayo tag-ahan? Atong pasiguon. Tagguman. Kita pa nang isa na. Ah, iragan ang kadyo. Ana. Dari. Atira man ang katago ng kadyo ay nagmo kuan na, mubaga na. Baga na ganina ani. Atang ipangkatag kay rong maigo. Bangilan na rin, te. Dagan bitaw na jang. Ari. Hindi ko ani. Dari bangilan kay abot. Sislog. Pat man ni kabuok. Ana. Kakapkaban. Kapkaban. Kapkabi yor. Kapkab hujop. Hujop na naman. Grabe pag inijupay. Hut daghangin di buka. Punta na gangin. Daghangin. Kay pangkuhit. Ilan man nagluto na kay di na mo pilit. Di lagi mo pilit. Init man. Init ng food. Sarap eh. Mantay pang ipit. Ayun. Nangsakto na lagi. Kaning ko. Ayun. Ayun na. Itim na. Kuya. Tanawa lagi. Awa lagi nagpasulabi na laging pabalik. Kani po sana. Nagsugpa. Lain may nagbali. Lain na lagi nagbali lagi. Lain naman nagbali. Sa mga sinugba guys. Bodi isa. Mura mang Mao na pa. puti. Palig-alig laging sugpa lain nang magbali. Salamat ya. Kuha lang magbaga kay ikaw na ba'y nagbali? Grabe na may ningabot guys nga. Tagapaypay sa mga sinugba. Mao pa'y nagbali. Hindi ta makakuan kay na may music. Sige na mga ano to eh. Busog ka mo. Sino ba? Sila-sila ka Okay. Manahimik lang naman. Happy birthday. Vlog natin ngayon. Ang vlog natin ngayon, nag-music karang kasuga. Ngayon ay tahimik lang naman. At saka, sugod mga kapatid. Siyempre, ayos ay. Ano sila? Nagmarket pa tayo sa class. Na din na crush? Na? Series na pod. Yan sausawan. Leme sausawan na rumuta. Ano? Kamatis o kuan, bombay. Sige na, kaana mo. Ato sa? Magbata, hara magbata. Sagdiara to siya. Hara man, ana dala si sa kuan, dagat, maglangoy-langoy. Kaya na siya. Grabe din ako, Dagang kasi doon ay. Yaba po ay fish. Fish nga isda. Ba. Fish nga isda. Ilaw fish. Ilaw fish pod. Different gihapon, iksoon ra sila. Uy, lami man eh. Different kind. Kara may lami ito. Bawal, lami mga dyan ang bawal. Bawal mga dana. Lami din. Lami bawal. Lami ito. Ito naman ang mantika. Kay prutas. Kaon lamang gamay. Kaon lamang ko gamay. Parang way mahay ba? First time pa ko dani nakanhi. Lagi. Nagana mga sila nga ligo. Nagana mga ligo dani no. Madangag music. Napo dito sa nagana magtanggi jagaw-jaw. Music.
mutikig. Baso ni mo si mong dagat. Why you cancel? Mutikig na. Malalaman. Pero hindi ko man na, hindi na matigil ko na. Garapin. Mutikig na. Tiaw lagi. Tiaw lagi. Tiaw lagi. Sa! Ano ba taas? Pwede ka ingni sa nag-treatment sa imong buhok nga bawal basag dagat. Ingnan makadana. Oh, di ko. Buwan ha, matigay. Buwan ka man ka nang may harap ng patreatment dito. Ingnan nung taka nga basag dagat. Bisan na. Basta dagat, makadaot magdagat. Eh, kung ating dagaw, karon na naman ni bako. Remembrance. Hello. Hello world. Naka-notice. Kita kalam nagkukuha dito nga. Kukuha dito. Kesa. Wala ko balik lang ako sa yan. Kain pa tayo. Ilakaw. Kung ginuhuli ang babae na umuha ng tanan ako. Si Ate Inse. Oh, man. Magigagawan. Palalap. Ate Inse. Ako guys, ako maligo. Si Lara. Hi guys, sumana silang pangaligo. Anja karon. Padong na pud may manguli ato sa Alicia. Grabe nga ito ko lang gusto ko. Kalabay na pagkatali yung kontrahan please. Diha untano kay limpyo kadyo ba? Dahil ito picture yun. Sir, pero sir, nagbalik na kagi sir. Punto na nga, ako na. Ano po dito? Dani bilang dari agi. Lagpas mit anda. Hala. Ano mo yun? Magrasya. Hala, grabe. Nakuan magsakyanan. Ginoo ko. Disgrasya guys. Ay, dili tigor siya gikan. Ano ato sa daplin? Nasakay dagto. Hi guys, sapit namin mo abot sa Alicia. Diyan mo laos ko numi ato ila kaplorami kay magcamping kuno. At to ditos ka na naigubay unja. Mauton ra pag panahon kay baga kaadjog dagem. Diyan nami guys sila sa plorami jarang gesegam kajuguan. Alaloy la mas ati, lapok ra ba? Lapok ng tiil na rabaji uwan pa. Ang lagi no ako dangag raba gagianan. Kapoy agbata. Lamig to. Tapos dangag ning agi. Narabag ding agi na ng dangag. Parang gadyan ka. Hangin niya. Hangin. Book to daan. Aw! Doon. Okay na may mga to. Wa pa ka to. Available pa ba ka to? Okay. Ato na lang may mag-camping. Ato na lang kuno ta mag-camping dito. Sunod sila. Ato na lang